ang highlight gyud silang buhay. Ang video blogging o mas nailhan nga vlogging usa sa mga go-to nga talan-awon sa mga netizens kay ang maong mga videos dili lang tinubdan sa kalingawan kung dili apil na ang pagtulunan. Sama na lang niining usa ka tendero sa dakbayan sa Talisay nga si Joven Margaha nga nahimo ng content creator kabahin sa mga free rides. Sa dili pa musud si Joven siyang gitrabahuan nga tindahan, mag-shoot usa kini siyang content samtang luwan siyang motor nga gisabitan og karatula nga dunay mensaheng free rides. Nagpalibre sa kay ko sir, pasigganan ka mohatod ako Talisay, Mandawi ug Cebu City, Lapu-Lapu Liloan. O free ra sir, basta kung salig ka, pero kung magduha-duha ka, pwede ra sa di mo na i-search ako ang pangalan kung medyo nag-alanganin ka. Okay na. Madungog na di ba akong tingog? Okay, tara, let's go. Ahora ka to, ako pangutan-on niya, dugay na ba ka dito kahuwat? Minsan nga, taon-taon na yun, mga duha na ka-oras. O sa ka-oras, ko, mau ba niya? Ko, ano man, padoon ni duty, minana ko. O sa Dako ang natabang siya mga vlog tungod kay naghatag gini og kalipay sa iyang mga followers, mga pasahero ug hasta siya nalingaw na sab sa pagmugna niini. kaya para itong nag-start ko 2022, wala ko'y video. So ideal ako ipakita mo to ingon po sa mga tao nga daghang piki. So mo to naka-decide ko nga mag-take og video. Apan, aduna siya'y kabalaka. Para sad sa ko na sakitan na kuan sa ko kay siyempre para sa ko agud advokasya na ko nga inana libre sakay og mamanggod toy kuhaan sad na ko gud ang mga video. Kaya para ang mga tao punpon makasalig ug makaila sa ko kay Kini nagikan sa bag-ulang gipagawas sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB nga lagda nga nagdumili sa pag-vlog o content creation samtang nagmaneho. Sumala sa giluwat nga press release sa LTFRB ni adtong Hulyo 4, ang maong bag-ong kamanduan pinasikad sa Republic Act No. 10913 o ang Anti-Distracted Driving Act nga nagtinguha sa pagpanalipod sa kaluwasan sa katawhan ug pagpakunhod sa mga aksidente sa dalan nga may resulta tungod sa paggamit sa mga nakadaiyang electronic devices samtang nagmaneho. Ilawom sa maong kamanduan, gidili ang pag-vlog, content creation ug ang paggamit sa social media samtang nagmaneho. Lakip niini ang pag-browse, pag-scroll, pag-like ug pag-comment sa mga social media platforms. Kung maimplementar na ang maong memorandum, mamahimong mamultahan og 5,000 pesos ang mga public utility drivers kon PUV nga masakbang makalapas sa maong balaod. Ang maong memorandum nakadani sa suporta sa Pango sa Cebu City Transportation Office kon CCTO Raquel Arce. This is also for the good of the driver nga dili sila madisgrasya, malikayan ang disgrasya, dili sila kaamong og lain. Hinuon gipasabot ni Arce nga wala pa sila gihimong aksyon kabahin sa maong mando. Samtang gitun-an pa sa ilang buhatan kung unsaon pag-implementar sa maong balaod. Ilabi na sa mga delivery riders nga kanunay naggamit sila mga cellphones sa pagtultol sa ilang mga delivery points. Wala usab magduha-duha si Arce sa pagtubag sa mga komento nga daw pagpangwarta lang ang katuyuan sa maong polusiya. Suway nga gikuha sa among team ang habig sa LTFRB 7 kabahin sa mga detalye sa pagpatuman ning maong lagda. Apan, wala pa sila miluwat og dugang nga katin-awan. Wa jud koy problema anag ug maunay inyong pagtan-aw. Unya wa sa koy mahimo og kanang maunay inyong gihuna-huna. Kini si Arde Morales, alang sa May TV, Cebu.